namin sa Gaisano. Nagpaabot na mo sa Isabelo. Nara ang papel. Nangid na pwede ba mag-video. Na namin diri guys, tanawon ninyo ang mga video. Karong taon. So na namin sa Gaisano guys. Kauban ako si here. Isabelo and Nanay Rosalia. Sakto, Rosalia niya si Ma'am. Si Ma'am siyempre, no? Ano itong head siya? Cashier. Si Sir? Early. Visual. Okay, sa visual. Okay, so mga ito namin. Ikaw yun ito, Ma'am. Okay, go. President. Kasi mag-going na po. Ma'am, salamat, Ma'am. Hello. Ayun nga po. Thank you. 10 minutes guys, 10 minutes. Kaya ni mo, tabangan di ka. Sure. Asa mo na mo? Diri ang bugasan, no. Kita wala sa bugasan. Last week na sa bugas tayo kay mga groceries. So, ay ila. Yung mga issue ng 6,000. 7,000. Shoot. 7,000. Shoot 7,000 pesos. Play. So your time 7,000. Meron ka na po. Tara. 5. Ano guys? Sabang yan. 5, 4, 3, 2. Sige. Ako. Ilang pa? Ilang po na lang naman. Alam mo. Ako bigyan niya. Oh, ano? Set. Go. Casting for the cities first and now the Disney. Wi-Fi. Thank you. Ilan? Nagano? Dali, 5,000. Dili, 7,000 may oris sa puno. Ato kamay ma, okay. Bayan dito do. Malibaw ng sabon. Yo, ano yung sabon? Ano po? Next. Titiriya ka? Shampoo na yan. Nanay. Wala, ano sa mga shampoo? Shampoo man. Ako, daghan. Doon sa magkagawa kay shampoo. Narangi. Narangi. Matangi. Almon. Narangi. 5, 6 minutes na. Sige, yun sa man. Biscuits, ice flakes, o para baunin mo. Sa may baunin mo, pili. What else? Junk foods. Kini. Cheese ring, apili. Kini ko. Karga na kayo. Buto na sa mga anak. Basta ko buto sa mga anak. Karga. Isa pa. Junk foods. Ayaw kayo na junk foods. Wala pa? Skyflakes na flavor. Wala ka. Isa pa. Kulang pa kayo. Huwag na kapotigwan. Juices. Hi guys, friends. More. Guys, will do. Pwede.
Coffee. Ay, ba? Si Didyot. Kalma lang doon. Ay, dagan. Isa pa. Ako mo ko sa bugas. Ako ba sa bugas? Juice. Juice. Ligo, lahi. Di, sige mo sila. Go. Ay, mga katong mga bugnaw ba? Basta tawag ka ito, mga kuwan? Mga bugnaw ba? Di ka, ni? Magtiga ka may. Uy, po sa kinamoy, uy, karne. Karne. Bukas ko sa kasako, bukas. Ha? Ano yan? Fried chicken. Kiriya. Wala. Ay, kanina. Ano? 2 minutes, ginawa ko. Guys, 2 minutes na lang guys. Ako may kipaningot, ano eh? Basta kasako dong, 50-50. Basta ganito rin yung kasako. O, ganito daw. Kailan na, kasako. Ma'am, kamay ma'am. Kamay. O ka na. Nanay Sentral. Nana? Manasanaga, Nanay Sentral. Wapo. Oh, last minutes. Muna na yung gusto mo. Please ma'am. Yakult daw. Question very much, speaker. Yakult dari ayah. Asa bugas? Sana, dana na? Wala ka. Bukas ko sa kasako. Yung bugas ko sa kasako. Lion. 1 liter. Gatas ka? Mana? Nana gata, sir. Sa pukin mo, ane? Bakit patawag mo? Sige, what else? Ay, dagan. Question for movie. Kapit lang. 39 seconds. Huwag na sa pasa mo, nasa may mo. Ice cream. Ayaw pag ice cream, kaya matunaw. Ato. Ini? Ay, natira. 14 seconds. Time's up, guys. Okay, masubra lang niya. Wala ka nang itlog. Nilasan. Kapoy ka, okay ra ka. Okay na ka. Kapoy sa ko, guys. Actually, hindi kapoy ko, guys. Sige lang, kita naman ang next. Pasalamat sa tuwang mga nagkuluyo ani. Si Reverend Father Brian Bahian. Thank you, Father. Thank you. Father Brian. Thank you, Father Ayan. Father. Thank you, Father Ryan. Thank you. Salamat. Salamat sa Juan kani gihatag nako. Salamat sa mga viewers tungod ninyong kuan ko nakakuan is og Ma'am Cabreros day og Sir Tristan tungod niya sa pagpili nako. Salamat. Thank you. Next ito. Puyut. Atto. Anong importante na eh? Yakult, no? Parisa lang na siya og
Yan po, tira pa. Sige, putos ka. Set na. Oh, dito pa napita dong sa. Ay, hindi man pwede dito sa kuwan, hindi pwede sa Dublin. Ito lang. Pwede naman. Okay na guys, pataw sa lang sakto na. Ora na ito. Uy, kumalasad mo anong bigas, ha? Milig doon ka. Ang palaman. Ha? Ay, di palaman diri. Sabon, sapa, Sampo, sir. shampoo, Hindi na nani, wala nani. Nanay, ay, sir. Ubin mo nani. Oh, nanay, diri. Wala nani. Next. Okay, Diyos. Silang to. Okay, silahos. Ayun din, nani. Ano po, sir? Sukal. Ini. Ini oh. Ini. Kaya ambil ni, kira ka. Kira. Sige, sa kamay niya na. Ha? Ay, parang lang. Biscuit. Ipaningot na ang pan. May mga biscuit. Oh, kape. Lang, hapit na. Kape na na, Jis. Oh, Jace, guys, sir. Oh, Oh, Jace. Jace, guys. Ayun pa. Ayun pa, guys, sir. Mga kape. Jis mil lang to. Eh, kapoy ito. Ano yun na, sir? Basta kapo yun. eh. Ako, to Jace. Nilingaw ko. Ay, sa kataglan. Kapoy vlogs. Ito yung vlog dong. Shout out dyan dong. Ah, Isa, bumili na isa pa. Oh, napakay. Wala lagi mga Gusmil. kaniguts lagi. Mga beef no, corn beef. Naaoy na. Wala man na, wala inabot diri pa. Unos mo naman ang gabatang. Isip nila. Kapit na utso. Aw, layo. Wala yung itlog. Itlog. Wow. Ay, tawaye ka ni sa siya. Iagyan ng istorya. Agad-agad. Oh, napay 2,000. 2,000. Ako na sige na eh. Sige. Ano mo din na to? Sorry. Ilan ka ba doon? Oh, ay, sa dami. Ito ba sa mga isip? Ganda ni pamangyo na sila. Pakyo. Hey guys. Ang gusto ni Chris. Eh, dala. Kinakusganin mo bangkit. Kasi gatas ka. Ano yung mga burger dali? Baby na sir. 1,000 na lang. Ay, ne? 1,000 na lang guys. Madagan ako. Ana, kasaman. Mas kasaman. Puro sa lagi nito ang design noodles. Kapay 900. Ay. Sige. Pili kong. Hello. 900 ka na. Nakikaitas ka na. Ano nito sa puno? Ako na size kung this. Bye. Kung may yan din. Say, gato na budget mo. 20 lang din. Oo. Oo, Ilan ang isa na si Ma'am? 20 mil.
kakabalo na rin ayun nga sila, may tingin na. Ano? Wala sila. Ay, sambaw na kulangan. Naupo ka man din. Kita kayo mo. Ay, ano? Mana? Tarik kayo mo tingin na. Kailan lang? Pinaka-ano, pansin. 9,700. Asa na pita exit? Madagal na kasi. Okay na. Hey guys. Ano? Luis, say hi, ho. Ay. Dahil tama. Ano, sir? 30 na kapi. 30. Wala lang gatas, Piusa. Kinigatas. Kini-kini? Kulang pa. Ay. Baka na, pwede na. Pwede video yung 10,000. 10,050. 10,050. Kasi mama, 10,050 mama. Isa ba na ni Diay? Abi na ni Kuyog. Abi na ni Kuyog ra ko. Ako na mabayad na ni Diay. Okay na. Wala na, sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7, 8, 9. Yan ang miss. Salamat kayo, sir. Salamat sa mga sir. Thank you kayo. Actually, kita ninyo ito kayo na si sir na buong kay sir na ready na. Salamat kay ma'am. Salamat kayo, ma'am. Ay, pasalamat Atong po. suki na ito, Salamat mga din, suki sir. na ito, mga ma'am. Pili ko. Ako sa managan. Pinakapugyan sa tanan. Ang duha, guys. Tara. Uy, ay, ay. Yan kayo. Saan na lang. Thank you kayo si Reverend Father Brian Bian. Thank you, Father. Thank you. Diba? Thank you, brother. 7,000 na mo siya. 10,000. Tinatanan? 10,000 pesos. Oh. So, ang plan sa mga unta. Ha? Di mo mga on? Guys, di sila man libre na ako, guys. So, ikay ko. Ito mga, ang next sa mga Facebook. Yung mabuyan yung Kung na nag-1 minute ganyan, last, set na. Okay, mga tanan. Yeah, thank you kayo ninyo. Salamat kayo. Thank you. Salamat kayo guys. Salamat kayo ninyo dong. Salamat sir. Sabi ka supportive. Thank you. Mati kami. Basig. Kato namin kay Basig. Mati namin kay Basig. Bawion eh. Bawion man lang ni. Thank you. Ano sir? Ganun mga pili. Moro dyan ko ng biyahe. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, ma'am. Salamat ninyo. Thank you, sir. Bye. Thank you. Thank you, sir. Nalipay ko, Pin. Nalipay mo ka mo. Sure. Ako na ko ba na dito nalipay? Yung saan mo ipagpakyaw ninyo? Pero may kaila. Pangita o kaila ninyo. Salamat dito talaga mga sponsors. Salamat ni Dong Rosabilo, ni Ma'am Rosalia. Salamat kayo. Ni Dong Rosabilo. Una sa lahat, salamat po sa inyo.
kuan o Father Ryan o mga viewers o Sir Tristan o si Ma'am Maricel Cabreros. Salamat ko niya tanda niya Sir. Kita maraming salamat sa Ginoo. Salamat. Sige mo sa inyo ako ano, sa kasakong bukas na yung groceries. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay na, may ko na ako sa inyo masulti na, inakay masulti na eh. Nagpasalamat ako sa tanan mga nag-sponsor sa research stand o ni Father Brian o ni Ma'am Maricel o global sa tanan ang Ginoo. Daghang salamat kayo. Katata ko kay ni katapang na. Daghang kay salamat. Thank you guys, thank you sa apuang. Gwapo nga cameraman, gwapo cameraman, laray, kipaningot sad. Thank you, salamat. Thank you, salamat guys, bye-bye. God bless. So mo to siya guys, daghang salamat sa tuang mga pinalangga nga mga viewers, mga followers. Labi na gyud ni Reverend Father Brian Bahian. Thank you so much Father. God bless everyone. Bye-bye. Thank you.